My Tommy! My Tommy! Eating the center of the bread! Hi guys! This is for Kiko Barnes. Yes, Ang atong challenge karon ang in English himuong Bisaya, ang Bisaya himuong in English. Okay. Okay. Let's do it! Kansi tani mo Tommy ay Tommy. My Tommy. Center of the bread. So, first word, Juan. Payong. Umbrella! Grabe! Balik-balik alam mo yun. Sunod, Juan. Suka. Vinegar! Grabe! Gege! Next, Takat mo! Bulingan paminta. Paminta! Black pepper! Hoy, sa'yo na ako ah! Kaya kayo ron! Kaldero. Tate! Gege! Kaldero ba? Kaldero! Mauling mo! Lisod na! Basta! Malagi na! Basta! Lisod ako na yun! Butang! Sabi? Bulalo! Bulalo! Butang! Bulalo! Butang! Romano! Basta lisod ako na yun! Genex. Mga gapon. Same word. Kaldero. Caldero? Kitel! Ano ba ito? Lili mo! Di ba mag... Takuri mo itong kita! Pan mo na, pan. Ayun pan! Ano mo na in English na caldero? Ay! Ano? Calders! So, one. Go! So, next word. Trapo. Rams! Lisod Park! Ayun na! Sa'yo, bro! Say, Bisaya sa kwan. Wall. Ha? Bisaya sa wall. Wall? Ding-ding! Tro. Bebe. Ayaw! Toyo. Soy sauce! May hindi sa kwan. Cortina. Curtain, na? Sa'yo na! Tayo na! Tayo na! Unsay Bisaya sa kwan. Bisaya sa tissue. Tissue? Oh. Tissue? Five! Yap! Five! Five. Four! Oh. Tissue? Bayad sa tayo! Pahira na. Unsa bitaw na? Unsa Bisaya? Ay, sa Ayaw sa! sa ninyo. Ayaw sa! Mag-answer. Mag-answer! Ayaw sa! Sunod, next beto question. Aleka. Hindi mo yapon. Oh, next. Tissue? Tissue? Tapos sa sipon! Wala. Ako mo na Bisaya sa tissue. Ang tissue naman. Nay! Papel! Aleka. Oh. Siya. Ikaw. Patay! Unsa to? In English? Bisaya? Bisaya! Bisaya sa tissue. Bisaya sa tissue. Dili na tanan eh! Five. 5, 4, 3, 2, 1! Wala, kailan yun na. Ganalan! Uy, matubag. Si Karen not? Na-blankpor no? Bisaya sa Isa, wala pa rin tagna ng tissue. Bisaya sa tissue, no? Ah.
Negod, Kani. pangal Mo na dyan, next. 5, 4, Pamahin sa sipa. 3, kani. Kasi bisaya sa tissue ay mga tissue ra mangyapon. Yara. Ikaw, Bart. Oh, wala. Hey, Ay, di, Bisaya sa brief. Bisaya. Oh, 1. Wala na. Next na kay Brett naman. di, Bisaya sa brief. Bisaya man. 5, 4, 3, 2. Tapin sa itlog. Ano sa itlog? Ay, bisag kayo si. Kasi bisaya sa. Hindi ka na pahit. Panti. Panti. Panti dili eh. Saplot. Panti na ka di ay. ba? Ah, gapanti. Duda ko ni mo, gapanti ka. Bisaya sa brief. Bag. Dili. Dili, ali, sayop. 1, 2, 3, 4. Saplot. Dili, Okay na, pahit na pahit. Ano? Konsilyo. Yo sayo sa Bukag. Bukag. Kailan yun na ito? Wala lisod kayo na ba? Kaya. Namay ko na, namay ko. Oh, Bukag ba akong ikaw? Ikaw yan, ikaw. Ikaw na. Kuya. Okay, dali. Ikaw na next. Dali ka ba? Okay. Saya sa brief. Bisaya sa brief. Carsonsilyo. Ah, sayop ka po. Balusan, be. Ano yan? Ay, kansi galing ko kay one finger ako gagamitan ha. Sa inyo, tagduwa ha. Oh, ikaw. Ako naman ito. Ikaw. Patay ka lang na ron. Bisaya sa brief. 5. Wala ko gani. Grabe siya. Bisaya sa brief. 5, 4, 3, Bag! 2, 1. Pahit. Ang sakap. Bisaya sa brief. Ikaw, Patrick, ang bungot ako siya, boss. Ala! Bungot. Na. Oh. Isa. Magi pa kami Palawag, kapwa. Palawag. Kaya. Kilag ito ka. Makabalas yan. Ikaw pa. Lisod pa. Ito in English sa lumot. Lumot. 5, 4, 3, 2, 1. Atay na sa kong hulog. Tama, nasa. Ala. Asa ka. Ang sauna. Part, pikas kilay ka, part. Oh. Pikas kilay ka. Next. Ikaw. Patay puno. Ginapon na akong ron. Nalumot, bisuray. Wag yapon? Naoy. Mura yapon? Okay po. Isa ka lumot ha. Lumot. 5, 4, 3, 2, Danlok. Bang. Part, kilay, part. Kilay tato. Nagpatato. Di, kuha na to kayo na yung murag na tibok. Next. Lahat na po. Ano ba?
lain na pod. Lain na pod. Kaya pagkatagna. Ay, wala pa mo. Ay, ikaw next. Last na, last na. Oy, napasiri ko. Wala man siya kakuha na. Ay, Dua pa, dua. Dua pa mi. Oh, dua ko mo. Oh, Lumot! 5! 4! Sliding glass. Sliding grass ka karon. Sliding grass de ha. Kadumdum. Kadumdum naman ko. Wala na ko masulti na yun. Balo. Sliding grass. Is dire. Pagbangi dayon dyan sa kilay, sliding grass. Next. Oh, ikaw na. Ikaw. Papato. Last na. Oh, sige. Asa to presyon karon ni ko. Dapat dili ka. Eh, Oh, Lumot! 5 4 wala pa gani. 3 Tagay sa bugkuan eh. 5 4 3 kita ping lumot sig ka ba. 3 2 Ada Ana. Ana. Ako yan, sir. Ay, diret Ako jib yan, sir. Algi mo na, algi. No.